Pagtrabaho sa bus rapid transit kon BRT Package 1 project, posibleng temporaryo nga mahunong. Kini tungod kay wapa makahatag sa 10% Mobilization Fund ang DOTr sa 900 million pesos nga budget sa proyekto. Ini ang report ni Alan Domingo. Gikumpirmar ni Cebu City Councilor Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure nga posibleng ipahunong sa kontraktor sa bus rapid transit ang trabaho sa Package 1 tungod kay wa pa mahatag sa DOTr ang 10% nga Mobilization Fund sa 900 million pesos nga budget nini. Suma ni Councilor Guardo nga nagpadala na og suwat ang kontraktor ngadto sa DOTr kalabot sa paghunong sa trabaho kun ugaling dili mahatag ang gisaad nga Mobilization Fund. If ever nga dili nila makuha ang 10% nga Mobilization Fund, then they're actually asking for a work suspension. Pebrero 27 nining tuiga gisubhan ang BRT Package 1 nga gitambungan ni Presidente Bongbong Marcos kinsa mihatag og tagal sa paghuman sa proyekto sa buwan sa Disyembre. Sumanga sa konsehal nga anaa sa DOTr o sa kontraktor ang pagresolbar sa isyu apan posibleng manginlabot ang LGU alang sa pagpadali sa trabaho. DOTr already received the notice of the demand letter. No, so I hope that DOTr can expedite and in due time ma-release na nila ang 10% mobilization fund aron dili ma-hamper or ma-stop ang atong construction. Samtang ipanayag ni Engineer Norbin Imbong, CBRT Project Manager nga giproseso na ang magikinahanglan alang sa pag-release sa pondo ug pirma na lang ang gipaabot gikan sa mahingtungdan. For signature na ako. For release na ni siya. Signature naman kuha ka sa DOTr? So as of now, engineer, what work stoppage sa project? Wala pa. Gidugang ni Imbong nga on track sila sa target completion sa Package 1 sa dili pa mahuman ang tuig. As of the moment, mapagyo na ato ang kuan karon goal, engineer. Basta 23% sa dedicated lane lang ha. Dedicated lane lain pa tong dili na siya percentage sa entire project yun. Ang kinatibuk ang CBRT project adunay gahin nga 16.3 bilyones pesos nga gibuak-buak ngadto sa tulog ka packages. Ang Package 1 adunay gilayon nga 2.38 kilometers gikan sa Cebu South Bus Terminal sa Natalio Bacalso Avenue hangtod na sa atubangang bahin sa Provincial Capitol Building diha sa Osmeña Boulevard. Kauban si Edward Tubilan ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.